King. Hmm. Saan ka na din? Mas mado man ka sir, nagabasa kag hapon gid eh. Ha? Mas mado man imong lawas na makipasmos ko so. Nagabasa ka masa, habat, unas, ligo. Hapon gabi. Oh. Ang bangin na sir kay di may na. Pasmos ko sung gabas mo. Abot ng kuwan ani manhod, mangalay, ano. Hindi ka tulog. Sugot din tulog. Hindi ka tulog ba? Hindi ka. Di mabasa. Pero ang problema kay mapasmo pug Ako lagi. Kabalo. Wala pero. bugat kay ng pasmos kusog. Ng pasmos kusog way finding sa ospital na. Raya. Di ba ka nag-inom sir? Yan naman. Nag-explain ko sa imo sir, para ni sa imong kagalingon dili na para sa mga para pud apil pud ko ha. Labi na pud ng mga viewers. Kani dire mag-explain ko sa imo paminawa ko. Kani dire mo ni balay-balay sa uric acid, kani sugar ha. Uric acid, kani sugar. So kani uric acid na adri ang sigarilyo inom, na adri ang soft drinks, kape, juice. Kung asa ang kusog nila duha mo tay mapiktahan ha. Kamay. Hindi na ni mabungkag siya, maduga mo bugat ni matiil na. Kamay. Ano osteoarthritis niya kanang Sila. wala ni itlog, manok, ginamos, bulat, uyap, pasayat, alimango, balot ha. No, hindi magkakamukag balot. Tagsalog kayo. Paano ko sigaran? Kamay. Ang baba ni mong uric. Kaya di ni mapugnan ang uric, ang atong high blood, musaka ha. Karoon ba na natanong daw, sir? Ako ba nyo tapos? Sino din? Tukar ako arthritis. Tambal. Ha? Kung tukar ako arthritis, ilong ako tambal. Wala ba nila? Ah, Yung tambal ang arthritis. kuan naman ko na siya. Para ba? Kung reliever ko rin mo. Reliever lang, dili ko na siya kuan. Ako ginainom yun. Bulin yun ako ha. Ikan pag ko sa. Ikan pag sugod ano yun. Ikan pag 30. Hadap lang yun. Kung dili, kumayo mo. Kundangan mo, dili mo mitinon. Kadaot mo sa kidney. Dili kaya adlaw na inom. Kaya na mong ilakaw. Kundangan mo inom. Kada alam sakit nga, dili ka pagbanta ba. Kamay. Ini mong kago ni, mabukat mong ganun mong dugan ni. Mabukat, matiil. Di kayo magkita ng motor. Kung sa kayo sa dyan. Oh, Ano ba? ba? Ay sa mas bularga mo. Sa motor, naog pa, tinugayo ka naog. Pila naman didihan mo, sir? Tiit. Pila? Tiit, so. 58?
Sa'yo kayo na senyor. Okay na, lawan na lang try. Bro, Kung nadali magka-senyor. Pag hindi gamay kay grabe mo pas mo eh. Pagka gamay. Balik. Tara ka mas ko. Paningot ko sir. Mantalan yun. Sulay ng gitar. Yung talagang YouTube mo, kung hilot pa si Kuhan. Sige. Ano nga sa, West Tagum, Tanagos Tagum. Ah, Ayun ba itong Tagum eh. Sakit ng pili. naay may sa Bigos. At tagtagom. Oo, palo. Iwag mo na ng pau-pau. Yun, Sa ato. pau-pau. Nakilog na itong ganun. Ayo, boss. Hindi mo tanasa itong mga iwag cellphone nga eh. Dito sa likod. Ubani ding. Dari pa tuot eh. Oh. Ubani lasam sa likod. Sulod magudla. Dito sa Muslim. Katon sa musliman sa likod lagaing na. Ubani dito. Siya mo sutis Kuhan. Ay, hilot yun. Oo ba? O, kapahilot ka na. Sa o. Oo, nahilot na din ako. Sulihan ka kung sa inyo. Kuhan. Memorize mo customer eh. Ang customer, kupalo. Apo cincang kan apo gitu deh. Inaway ko na, semua. Kalau kami berputar, Ha? juga ada berputar. Ada. Saya kalau pangilo, kalau pangilo, Iya. Nah agad. karena aku gitu. Atau kangen po, saya pangilo Birnes, wala na dia. Doon na Birnes wala ka na rin. Na ko tanan. Ban lang depende lang sa Kaya mo kuhan pa. absan lang ko nimo ro mag mo home service puta ko ron. Gawas-gawas po ko. Na may manawag ko Pagawag pagawag. ka na. Gusto man nga man ni alam ko diri ana bitaw. Di ko man na sa inyo ha. Ani ang pala yan. Ano po. Sa magkasinabot lang. Tumpot. Kasam there. Oh, lagi sila. Na, wala ko. Pabalik. Hindi na mga kota. Kung yung gabi, ibig naman ko display. Sa gatas mo. Kilaw ni mo. Ah, Pare na tanon.
Ning luta boss nga gitayog lagi boss. Ako ko India pandero. Ari lang. Hilot. Pas mo sa kusog. Kada gahapon gabi maligo. Ako eh. Pag maligo, pag ano, ikan diri. Hmm. Tagan, among imas, among uli. Ayaw. Na. Kakabot og sa gatos ana. May nalayo na to boss. Mao na hindi mo bigyan ka na kapatid. Mabikil ka ni boss, no? Pero bikas wala man. No? Three. Ano? Kaya nag-upgrade. Sundang yan ni mo rin man. Sus, itabong, purong na ko. Pasak man siya gapo, gabi. Hindi rin lagi nagtingog ang electric fan. Man. Nangyay na sa biscuit dito. Kapoy nagpuyo. May kamani mo rin, gawas na po may. Ang service. May jugay ka mo timing, boss? Kaya ninyo, kao ko na 7 days kung katapon. Kaan, no? Kano ko na sa gawas ko na, kada, ang minut. Asa na pang minut sa reto? Kuna siya? Ana ah. Sa kanan naman nila tanahon. Oo. Pag nasa kanan, naagin niya rin. Ikaw, wag kang ipasa dito pikas mo nila. Dili magipaw po yung sadya ko. Ang kuban kay manugro magpikas mo nila dito ko na sa gym. Hindi na busy ka ah. Inom nila. Ang daw sa busy kay ko. Naabot ba? Nasa adlaw, pinali yung nilo. Di na ulan. Okay lang naman. Abot ni Gualo dire na launa naman. Ano ka tao? Gusto nyo mo. Kasabot na gusto nyo mo. Dum-dum na yung sabi sa Oh, mudam-dam na di, boss. Nga manapi po na akong customer. Oo. Mamata sa kuha mo sa? Wala man. Pero ang kuhan siya pa nga, Basta makatira naman gusto mo yung hilo. nagkomenda sa ka ba, no? Oo. Umod po nag-ingon si Tantan magkubli. Sabi nga ako na yung hilo. Hilo na kong hilo. Kasi kita sa kung kan. Wala. Ubalan yun. Ang pangit pa, may nga mapag ayaw diha eh. Ya. Kaya nalikod sa purok. Kamuhan na mo. Wala. Ya ka? Aso, pulog yung dawat. Ayaw na lang. Ang dami oras sa matamang. I-recommenda mo gano? 5. Sa Mumata, alas 5. Oo, kay alas 6 ang Akan, klase. alas Bato 5. kasi eskwelahan, alas 5:30. Kaon ka, mama. Ha, unsay alas 6 PM? PM. Tag ba sa'yo? Yung kano sa mga mo uli. Alas May lusay ni sa 12. boss na pag hindi mo matandog. Well, after Kapit ka na nun. ginawa. Sige, oras. Kawa ko, bugawa ko. Kaya mo kaon dyan, ana. Happy. Sa'yo maligo, alas 5, maligo na. Mga ina, Ano na. ba yun? Nawasan. Natulog lang sa'yo, kaya ang sa'yo makamata. wala ko pahilot na yan. Ano yung hilot? Ano yung hilot yun? Ano? Sige mo. Di ba yung Sa'yo, pumasag? ganos. Siyo ba maligo? Ano pamasok ito bayad? Ano Sabot kayo? yun. Yung gabi pa kayo. Basta sa sport kasi lang. Balik ko ah. Tulog na lang ka. Ay, first day ba ako kabalo ako. Hindi pa. Kaya naman, hindi ka kung tulog lang sa kanyang kapalitan. Agtong. Pero patanawas ako Sa dyan grade na. 5, yung man grade 6 na. Inan ta. Sa kan grade. Boss, ayan ka, ayan. Sa imong grade. Kira? Kutong tanin mo mga problema sa lawas. Dili lang kayo magreklamo. Nga dayon. Pati panohot ni mga taguan ako. Saka na kami, boss. Ayun, tanan ko. Wala. Ah. Tanggal na, boss. Mali siya kita. Pero ito na, boss. Okay. Okay.
Wala mo gikini birthday ni Chloe mo. Aw, hindi ko ate. Ito ba ni Chloe ba tayo? Ano, sunod tuig ko na, Deka. Potro ka adlaw. High school na si Diamond. Eskwela na sa national. Daghan na ka dito. Inigawas na sa national. Ano yung mga kuan dito? Kondom. Kondog. Dugang kay kondog. Palitan kong dagat lugaw. Ba't ni Cindy sa palay? Hindi mo yan. Ato ka nasyonal, ako mo lang ka sa pastilan na malit. So, pa ba sa mga classmate? Nasa mga ako. Nabalon na 100. Di balon o ni Bob? Yawon. 100 na balon, high school. Kondog, may kaunon. Kondog. Ah. Yawon, taon na ni balon. Dito na Kuya Bidji. 100 na yung balon. Ay, nag-high school kami. Sa una, sila Kuya Bidji, 20 rin di balon sa high school. May buti nila dito. Ito, maninggo. Ini sa Boss Lusay, ini sa kanang buwan. Tahan na nito. Oh, ha? Ako ba estudyante? Para ako pa yung nakakulata, ano ba? Hawa ko sa iyo. Ha? Ya, hindi ni matandog rin. Mas makabukat sa lawas. Buka. Malasayos. Matantag kasing buwanit. Uno. Kana inigawas ako sa ero. Diamond, alas 6. Daghan na kayo ng para. Pidikab. Ano? Buot na. Dapat matag sa'yo na pakawag mo na. Mata na ko alas 5. Wala 5 na mga kusato na mga ulit-ulilan gani anak. Alas 6 eh. Quarter to 6, mga tinag-iskilanan. Hindi, quarter to 6. Mga 5:59. 5:45. 5:45. Tapos na di magsugod ng skwilo. Imam, ate right. Kasi yung Martis doon, magsugod ng iskila. Unsap na ng beer. 59. Tanawa. Yung 19 pagani. Sa 18. Sa 18 eh, nagamit ko ng bago ako. Ina na sa pawara. Mana dito hilot dito. Oh, ikaw sa iyo pa. Latay ko buhay pa. Wala tama na dito sa likod. Ni, ha? Nagising na oh. Hirap sa cellphone mo. Ang service na kami, yung bilhin mo talaga yung pala. Nabugusog na kung matag sa'yo, Mang. Mang. Nagkawan kung mamang ay pagkawan, hindi mo permente. Mang. Wala mo kayo tulong. Huwag mo tang dugay ka tamang mata. Pag alarm na ko, wala na. Mata na ta. Lugas pa kayo doon. I-alarm din mo. Bago din. Lunes na ka nito. Dahil isdan din mo yung alarm o bunsada ka ng alas 4. Eh, para masayo. Ayun na, ay, sa'yo ba di kay ko maligo? Naman. Nagulat pa man ko gamay. Mawala ang mukha. Diba? Yan ang mag-tiil. Mag-tiil masat. Tubok lawak.